Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Ilabi na sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapasan Isidro del Carmen, San Benito Pilar, Santa Monica Burgos, General Luna og sa Socorro. Maayong buntag po. Magandang umaga. Good morning usab sa atong mga viewers karong buntaga. Ilabi na kang Jessa Paulino Sipe. Good morning po kanimo din ha. Og sa atong reactors karon nga si Lynn Lopez Dars og Jessa Sipe. Salamat po. Magandang umaga. Og sa atong mga viewers karon nga nagtan-aw, magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning usab kang Taiza Mia. Magandang umaga sa iyo, Taiza Mia. Watching from Bukidnon. Good morning po. Magandang umaga sa iyo. Happy viewing. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong mga katawhang Pilipino. Good morning po. Good morning usab sa atong mga kalungsuran o mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o sa Dinagat Islands. Magandang umaga po kaninyong tanan. O ang mga viewers nato Luzon, Visayas, Mindanao, magandang umaga. O sa gawas sa Nason, magandang umaga po. Good morning. Good morning Kuya G. Happy Fiesta General Luna. Yes, fiesta po karon sa General Luna pagsaulog sa kapistahan ni Senior Santo Tomas de Villanueva. Gikan na kang Aida Nogalo Cervantes. Good morning po. Magandang umaga mga taga-GL. Baka naman. Good morning. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning usab sa tanang viewers. Magandang ta maglangan mga ka-Siargao, atong pagasayaron karon ang kahimtang sa atong panahon. As of 5 a.m. karon mga ka-Siargao, ang low pressure area nga gibana-bana anaa sa 75 kilometers northeast of Borongan City, Eastern Samar. Ana karon naglawig mga ka-Siargao sa kadagatan sa Philippine Area of Responsibility. Samtang ang Zamboanga Peninsula makasinati sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag nga pag-ulan o pagpanalugdog tungod na sa low pressure area. Ang ubang parte sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag patak-patak nga pag-ulan o pagpanalugdog tungod na sa localized thunderstorm. Hinay nga hangin ang mga gikan sa habagatan kasagpang direksyon o hapsay ang mga pagbalod sa kadagatan. Apan dinhi na sa ato mga ka-Siargao, adunay pag-ulan nga masinati tungod na ni ini. Sa gawas nato mga ka-Siargao, nag-ulan kagabiin, nag-ulan gihapon mga ka-Siargao. Pagdala kita og payong mga ka-Siargao para na malilikay kita mabasa sa ulan. Mo kana ang latest updates nato karong buntaga sa atong kahimtang sa panahon. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Gikan na kan Charles Ken Mantilla. Salamat po kaninyong tanan. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Happy Fiesta General Luna. Keep safe everyone. Happy God bless. Sa mga naghikay para sa piyesta, ayaw kalimti ang mga health protocols, mga health standards mga ka-Siargao para na mahilikay kita sa pagkailap sa COVID mga ka-Siargao. Good morning Kuya G and Siargao TV. Gikan na kang Maria Len Ahok. Salamat po Maria Len. Good morning, happy viewing. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao ato pagkasayron karon ang kahimtang sa atong mga balita din hina sa atong isla sa Siargao. Munisipalidad sa General Luna, bantay sarado sa kapulisan. Bantay sarado karon ang munisipalidad sa General Luna, pinaagi na sa pagpahigayon o recorredera o recorreda kabahay na sa preventive measures batok na sa COVID-19. Ilabi na karon gisaulog ang kapistahan ni Senyor Santo Tomas de Villanueva. Maong gipahimangnuan ang katawhang taga-GL
nga magpahigayon og minimum health standards sama sa wearing of face mask, face shield ug physical distancing. Gipanguluhan ni Police Chief Master Sergeant Marcelo Alberca Epan Jr. ang maong rekodera ilalom sa pagdumala ni Police Captain Wise Vicente P. Panuelos. Advisean usab sa LGU General Luna ang katauhan nga kung maghikay lamang pwede nilang o dinha lang sa inyong nagkadaiyang pamilya, ayaw na pagtabok-tabok sa laing mga panimalay o magluto lamang ng igo sa inyong pamilya, igo sa inyong mga kalumunan, mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa GL, mga kasyargaw. Samtang Santa Monica Municipal Police Station may pahigayon o inspeksyon sa mga personahe niini. May pahigayon o inspeksyon kagahapong adlaw ang Santa Monica Municipal Police Station. Pinagi na sa pagpangulo ni Police Chief Master Sergeant Larry A. Dular o Police Senior Master Sergeant Chris E. Fernandez ang Human Rights Desk sa maong istasyon. Gi-check ni ini ang PNP Know Your Rights mobile application nga naka-install sa mga Android ug smart mobile phone sa mga PNP personnel. Kini, mga kasyargaw, aron masiguro nga ang PNP personnel padayon nga matuman ang mandato kanila nga mag-promote o magprotektar sa katungod, equality o dignity sa tanang tao, especially na mga kasyargaw karon ana kita sa pandemya. Mga na latest updates sa Santa Monica, mga kasyargaw. Good morning! Happy viewing po. Good morning, Union. Good morning, Sir G. Ika na kang Nalin Bilad. Salamat po. Good morning, Sir G. Good morning, Kang Sofia Emmanuel Ibalya. O Evelyn Lansin Ibalya. Good morning. Happy Fiesta, GL. Enjoy us. Ika na kang Seldwayne Alciso Rabuya. Siyempre, kung naay piyesta, mga kasyargaw, ato na say, gitawag nga misa. Kinahanglan gayud mo attend kita ng misa para na pagpasalamat sa santos nga ginsakupan sa GL, mga kasyargaw. Para na pagpasalamat sa atong Ginoo nga bisan sa pandemya aduna tay nahikay, aduna tay mga pagkaon nga nadawat, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita, mga kasyargaw, PNP Project Module Kick-Off gipahigayon sa Socorro. Ingon nga pagsuporta sa mga inisyatibo sa DepEd teachers, ilabi na sa printing sa modules, ingon nga new learning modality, alang na sa learners, si Police Lieutenant Colonel Rudy Ilandag nagmugnaw og inisyatibo nga giingong PNP Project Module kon modernized ultimate learning experience uban sa pakigpartner sa Socorro Municipal Police Station og 2nd Surigao del Norte Provincial Mobile Force Company nga nagtumong nga maka-raise o makakalap o mga bond papers nga idonar sa DepEd alang na sa pagsuporta sa mga stakeholders niini. Nasayran nga gidonar ang 25 rims sa Socorro Central Elementary School nga gidawat ni Mrs. Rhea Luz Di Sarong og laing 25 ka rims didto na sa Socorro National High School pinagi na ni Mrs. Shell Jane Lasala. Mapasalamaton og dako ang mga DepEd personnel, teachers sa maong lugar, ilabi na sa inisyatibo sa kapolisan, ilabi na karon concern og welfare kini o concern niini ang welfare sa magtutudlo og mga estudyante. Congratulations, ilabi na kang Police Lieutenant Colonel Rudy Ilandag sa iyang inisyatibo uban ang kapolisan para na makahatag og mga rims o mga bond papers alang na sa atong magtutudlo sa atong mga staff nga magamit gayod para sa pag-imprinta, mga kasyargaw, mga modules o learning modules alang na sa mga kabatan-unan. Mga latest updates sa Socorro. Congratulations, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning, Siargao TV, and good morning, Kuya G. Gikan na kang Taiza Mia. Happy viewing. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout po kay Ruel Esperta o kang Kuya Anton Vasquez.
Gikan na kang Aida Nugalog Cervantes. Magandang umaga po. Good morning, Siargao, Sir G. God bless us all. Gikan na kang Maria Lynn Buo. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan. Morning, Kuya G and Siargao. Gikan na kang Villas Riona. Salamat po. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita, dinina sa atong programa Siargao TV News. Komendasyon na dawat sa mga deserving nga mga police officers nakadawat og award o komendasyon ang mga deserving nga mga kapulisan nga nakakuha og mga notable accomplishments sa latest evaluation o tabulation og monitoring sa Surigao del Norte Provincial Police Office. Kitambungan ang maong seremonyas ni Surigao del Norte PPO Provincial Director Police Adolf Almendra, staff officers o ubang unit sa kapulisan atol kini sa flag raising ceremony sa Surigao del Norte PPO. Nahimong awardee mao sila Police Major Lotgardo Galido sa Placer Municipal Police Station, Police Captain Arnold Waynacor sa San Francisco MPS, Police Lieutenant Felix Baratas sa Taganaan MPS, si Police Andres M. Espina sa Surigao City Police Station, Police Chief Master Sergeant John Andrew Caras sa Surigao City Police Station, o Police Master Sergeant Carl Cedric Dudang sa Surigao City Police Station. Mga ka-Siargao, mao kanang latest update sa atong mga kapulisan sa mga accomplishment na dawat ni ini. Aduna gayoy komendasyon nga inyong madawat para na sa inyong serbisyo nga matinud-anon dinha na sa katawhan. Good morning, happy viewing sa atong mga viewers karon. Magandang umaga po kaninyong tanan. Happy viewing, magandang umaga. Happy viewing. Samtang mga ka-Siargao, sa latest updates sa atong mga ilabi na sa Bayanihan 2, local manufacturers sa PPEs hatagan prioridad sa Bayanihan 2. Gireport karon sa DTI kon Department of Trade and Industry nga sa ilalom sa Bayanihan to Recover as One Act nga hatagan og prioridad ang mga local manufacturers sa personal protective equipment kon PPEs, face mask o guban pang mga produkto. Giingon usab sa DTI nga naa sa 7,000 nga trabaho ang masalbar tungod na sa dugang job opportunities sa manufacturing industry. Atong paminawan ang pamahayag mismo ni DTI Secretary Ramon Lopez. Actually po, papasalamat kami sa Congress at sa Senators na nabigyan pong pagpapahalaga ang mga local manufacturers, lalo na po ngayon na marami po tayong na-work out, na kumbinsin ng mga manufacturers to repurpose their manufacturing capacity. Ibig sabihin, yung mga dati yung mga nag-produce ng, let's say, garment products, mga similar products, sila po ay nag-invest into new machines that will enable them to create mga PPEs, overalls, pati face mask. At dahil po meron na, at ito po ay above standard, pati po yung tela ay medical grade. At dahil po ito ay certified na rin ng FDA, sila po ngayon ay qualified na sumama sa bidding din ng Department of Budget and Management. At it will allow the country to basically patronize ang mga locally manufactured products. Mao kato mga ka-Siargao ang mismong pamahayag ni DTI Secretary Ramon Lopez may tungod na sa atong mga manufacturers o local manufacturers mga ka-Siargao. Katagan sila og prioridad ilabi na karon sa Bayanihan 2 nga giaprobahan sa Kongreso o sa Senado. Good morning, happy viewing. Kuya G, pa-shout out again kay Kuya Anton Vasquez. Ika na kang Aida Nogalo Cervantes. Magandang umaga po. Samtang mga ka-Siargao, sa atong horoscope, ang atong hihatag kaninyo, upat ka zodiac sign asa mga ka-Siargao. Taw-taw, ato usab mga ka-Siargao masayran ang maong mga horoscope. Sa Aries, daghang mahimo ang imong behind the scene activities. Kinahanglan quality time ang i-share mo sa imong family. Lucky numbers
16, 53, 31, 36. Lucky color is blue. Samtang sa Taurus, matest ang imong interest sa project tungod na sa paghatag og pasensya sa obstacles og delay nga ma-experience. Favorable ang quiet time. Lucky numbers 13, 17, 54, 46. Lucky numbers neon o lucky colors neon green. Samtang sa Gemini, mag-focus ka sa imong favorite interest. Adunay change sa plano. Successful ang imong financial deal. Lucky numbers 19, 23, 36, 43. Lucky color, gold. Samtang sa ikaw, Pat, magpugong ka sa imong pagka-addict sa shopping. Sa imong gahom sa observation, successful ang mental labor. Lucky numbers 18, 13, 54, 56. Lucky color, vanilla, brown. Mao kana ang upat pa nato nga horoscope o mga zodiac signs sa atong horoscope kinigiya lamang para sa pagkabot nato sa success. Ang laing upat sa susunod sumunod pa o sa sunod nato na mga balita. Samtang mga kasyargaw, COVID-19 panic sa Pilipinas, dili angay kabalakan. Gin sister karon ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque nga walay angay o dili angay kabalakan ang COVID-19 tungod kay mas naila na nato karon ang maong pandemya ug hataas na karon ang testing rate capacity nga pinakahataas sa Southeast Asia. Padayon gihapon karon ang hingpit nga pag-isolate, trace ug treat sa mga pasyente sa COVID-19 aron malikayan ang pagkailap sa maong pandemya. Atong paminawon ang detalye gikan mismo kang Presidential Spokesperson Harry Roque. Well, ang sagot po dyan, no, ay unang-una, huwag na po tayo magpanik. Kilala na po natin ang kalaban, and we now have the highest testing rate in the whole of Southeast Asia and probably the whole of Asia because we have surpassed Japan and South Korea. So kilala na natin ang kalaban at alam natin kung nasa ang kalaban. Alam din natin kung paano labanan siya, no, sa pamamagitan po ng isolation, sa pamamagitan po ng tracing, at sa pamamagitan po ng treatment. Pagdating po sa tracing, napakaganda po ng formula ni Mayor Magalong, 1:37. At ngayon po, meron na rin po tayo yung Operation Kalina, Oplan Kalina, para po masigurado na magkaroon ng facility quarantine, yung mga walang sariling kwarto, walang sariling budget sa bahay, dahil alam natin na home quarantine po wala yung mga ganitong bagay ay makakahawa pa rin. At pagdating po sa treatment, alam natin mga proper management, no? Yung paggamit ng high flow cannula, oxygen cannula, which is more effective than ventilators. Alam natin yung mga available gamot that can treat the symptoms, kasama po ang severe, at saka ang abigan. At ngayon po, clinical trial pa nga tayo para sa mga locally produced supplements na nakaka-manage pala ng symptoms gaya ng virgin coconut oil, tawa-tawa at tarang. Mao kana mga kasyargaw ang mismong pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque na wala na angay kabalakan kay daghan na ang atong mga nahimong test o hibalo na kita kung unsaon pagpakigbatok sa COVID-19. Samtang mga kasyargaw, as of September 20, 2020, adunay 56 new confirmed COVID-19 case nga naitala sa atong rehiyon sa Caraga. Sumala pa nga 55% niini ang lalaki, 45% ang babae, o ang area of distribution niini mga kasyargaw upat sa Agusan del Norte, duha sa Nasipit, usa sa Benavista, sa RTR usa. Sa Agusan del Sur duha ka buok, San Jose Dinagat Islands usa, sa Cadbadbaran City unom, sa Surigao City nadungagan og usa mga kasyargaw, ang Tandag City nadungagan og tulo, Bislig City 9 ka buok ang nadugang. Ang Bislig City mga kasyargaw nagkadugang gayud, og ang Butuan City nadungagan og 30 ka buok mga kasyargaw na COVID-19 positive as of September 20, 2020 gikan na sa DOH Center for Health Development Caraga mga kasyargaw. Latest updates na sa mga confirmed cases sa Caraga region mga kasyargaw.
nakuha nato ng impormasyon gikan na kanila. Samtang mga kasyargaw, ang atong dugang upat nga horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Sa Leo, ang imong strong mental labor sa positive thinking ang maghuman sa imong responsibility. Maggugod og ang imong romantic life karon. Lucky numbers 30, 38, 35, 42. Lucky color fuchsia pink. Samtang sa Virgo, ang imong mental labor mag-result sa bag-ong money-making idea. Magpa-feng shui sa business place. Lucky numbers 24, 30, 32, 43. Lucky color antique gold. Sa Libra, ang imong charm ang mag-open door sa mga new opportunities aron mo daghan ang bahandi. Ma-develop ang imong friendship sa love relationship. Lucky numbers 40, 23, 50, 34. Lucky color ruby red mga kasyargaw. Sa Scorpio, dunay bag-ong offers sa condo unit aron makabalhin og residence. Mag-share og quality time sa imong love. Lucky numbers 22, 53, 39, 43. Lucky color cerulean blue. Mao kana ang laing upat nato nga horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, rumors nga kabdos si Julia Barreto giklaro karon ni Julia Barreto o Gerald Anderson ang issue nga kabdos si Julia o buntis si Julia. Sumala pa kang Julia o Gerald nga kini nga news usa ka fake news. Ilabi na viral kini karon. Nasayran nga ang maong pregnancy rumor na himong viral human nga gipost sa broadcaster nga si Jay Zonza ang rumors about sa duha niadtong September 21. Apan giklaro mga kasyargaw nga dili kini tinuod. Atong makita sa latest picture, latest upload ni Julia Barreto na wala gayoy buntis o dili siya buntis mga kasyargaw, dili siya kabdos. Ako na ang latest updates nato sa entertainment segment sa atong karong mga balita. Samtang mga kasyargaw, sa laing upat nato nga horoscope sa Sagittarius, moabot karon ang imong OFW friend gikan sa Middle East. Inspired ka aron ma-influence ang imong kauban. Lucky numbers 23, 33, 46, 57. Lucky color mango orange. Sa Capricorn, ang imong job mohatag og progress, productivity og achievement. Ang tanan hitabo sa life nimo mohatag og good life. Lucky numbers 20, 28, 43, 46. Lucky color lilac violet. Samtang sa Aquarius, highlight karon ang job interest o health effect. Ang laughter, yoga ang imong success nga negosyo. Lucky numbers 53, 35, 26, 16. Lucky color turmeric yellow. Samtang sa Pisces, ayuhon ang details sa imong work. Mahitabo ang imong handurawan. Kinahanglan ka sa imong well-directed focus. Lucky numbers 19, 26, 37, 34. Lucky color fire red. Mao kana mga kasyargaw ang atong mga latest na horoscope karong buntaga. Sana nakahatag kini kaninyo ng mga dugang impormasyon ilabi na giya mga kasyargaw sa atong kinabuhi. Samtang ang atong Surigao del Norte COVID-19 monitoring report as of September 21, 2020 mga kasyargaw, natay 31 suspected cases, 89 probable cases, 1,656 ka persons under monitoring, 15,772 mga kasyargaw ang nakagraduate na sa pag-quarantine, 362 ang positibo sa rapid antibody test, 101 mga kasyargaw ang RT-PCR confirmed case mga kasyargaw as of karon September 21 tungod kini sa nadugang nga usa nga ni positibo gikan na sa Surigao City. Samtang 98 na ang na-recover out of 101. Mao kana ang latest
monitoring report sa Surigao del Norte. Samtang sa COVID-19 update atong nasod Pilipinas, 290,190 na ang total active cases mga kasyargao, total confirmed cases sa atong nasod 54,958 mga kasyargao ang active cases ni ini nadungagan og 3,475 sulod lamang sa 24 oras ang maong mga kaso. Samtang 230,233 na ang nakarecover, samtang ang ihap sa mga nangamatay miabot na sa 4,999. Mao kana ang latest updates nato mga kasyargao sa kahimtang sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas. Ingat, ingat, ingat mga kasyargao. Happy Fiesta! General Luna, Happy Fiesta po kaninyong tanan. Magandang umaga sa inyo. Baka naman mga kasyargao. Samtang mga kasyargao, 94 days na lang, Pasko na! Mao kana ang atong countdown din hina sa atong programa Siargao TV News para na sa umaabot nga Kapaskuhan. Unta na mawala na ang COVID-19 mga ka-Siargao. Unta na mawala na kini. Og pray hoping kita mga ka-Siargao. Mao kana ang atong mga nahipos na mga balita sulod din hina sa atong programa Siargao TV News. Dinhi na lang ko kutob mga kasyargao hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dinhi na sa atong live stream para napaghatag kaninyo sa mga latest information sa Siargao Island, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga, sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Dinyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G, moingon kaninyong tanan. Pagpakabana, pagbantay, makisayod aron dili kita mahisuk kamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Good morning po kaninyong tanan.